Si San Pablo naghisgot sa atong unang pagbasa og duha ka klase sa tao, kadtong tao nga kalibutanon og tao nga espirituhanon. Nya matod pa niya, ang tao nga kalibutanon dili pa kamaong mukaon og gahi nga kalanon, mura siyag bata ang gamay nga gatas ray kanon or imnon niya. Ang kaning espirituhanon maoy makakahi, makakaon og gahi nga kalanon, pasabot mga buhat nga lisod niya. Ang timailhan sa mga kalibutanon kana kunong magsigi og bingkil-bingkil niya, mo panig-panig ba, kanang doon na sila murag amo. Ako dapig ni Pablo, ako dapig ni Apollo. Sa inyong paminaw, kita rong nanimba, unsa man ta, kalibutanon o espirituhanon? Kinsay mo ingon, "Father, ako espirituhanon ako"? Taas ang kamot. Ah, puros pa ta mga kalibutanon kay naa say mo isas kamot ana ra man sad. Uwaw ba? Uwaw. Oh, ana. Mao na niya, kon kalibutanon ganita, magsige ra gitag away, mura tag batang gagmay nga magyagaw ba, magyagaw ana. Si Kristo mudayeg man na siya sa bata nga mao nay makapalangit, pero naagi aspeto ang bata sad in terms sa pagtrabaho. Yagaw gina kay di man nakasabot ang bata nya. Kanang bata, bisag unsay atong isulti, mao ra sad na iyang sundon, no? Mao tanang alegre kay nang bata nang litan imo nang pakit-on og color, nagdakag color nga kanang parehani kani. Unsa man ning kolora kani akong gisulob? Unsa ning kolora, ha? Unsay white nga black man eh? Black ni oy, ha? Na to na kamo kay dagko naman mo, dagko naman ta, moingon gid ta kay naanad man ta nga kani siya white. Pero kanang batang gamay, ingna, "Unsa ni?" Ah, tutok siya, ingna, "Black, black." Ah, sunod nimong tanaw na niya, "Unsa ni nga color?" "Black." Nya pakit-on dayon nimog itom nga color. "Unsa ni nga color?" Ingnon ni, mututok man kini man siya kamao. Imo din ingnon, ingna, "White." Ah, moingon sa nang bata, "White." Mo na igsunod nimong kita, "Unsa ni nga color?" "Black." Nya pakita nimo sa itom, "Unsa ni nga color?" "White." Mailad man ang bata. Mailad ba? Gilingay mong tupad, ingna, "Di ka daling mailad." Sige. Mao na, ingon San Pablo, magsige na ta og lalis, "Ako kang Pablo, ako kang Apollo." Ang nalimtan, matod pang San Pablo, nga kining tanan nga buhat sa kalibutan, ang Ginoo maoy hinungdan ani, nga wa tay mahimo kun wa ang Ginoo. Matod pang San Pablo, nganong ari man mo mopabor nako nga igo raman kong nagpugas nya si Apollo mao say nag bisibis? Unya kinsa may nagpatubo sa tanom? Kinsa man ang nagpugas? Mo'y nagpatubo sa tanom. Ang nagbisibis, mo'y nagpatubo sa tanom. Ang Ginoo. Ginoo. E lingay mong tupad, na kinsay ga color ana imong buhok? Ingna, ingna. Na kinsay ga color ana imong buhok? Ah. Oh. Awa. Nganong nausab mo ng color sa imong buhok? Nganong nausab mo ng pormas imong kilay? Nganong badlis na lang na? Kay nailad ta. Nailad ba nga murag kita na'y magbuot. Nya ingnon din ka, bati kay kag naong basta di nimo kuluran. Tiguang kay kag naong basta di ka mangiskis ana imong kilay, di ka magpaputi ana imong naong. Nya ma, musunod, mao ba, mao ba? O sige, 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 color. Wa gid tabay kanang baruganan nga in relation to God who is the author. Siya may author, moingon ta, times ha, moingon kang bati kog naong. Pero ang Ginoo may nagbuot aning akong buhok. Ah, di ba? Moingon na ka times sa nanghid sa akos Ginoo. Uyab ka, babae, ingnon dayon ka sa imong uyab nga laki. Tinukhangay ta. Ana. Nya moingon sa ka, ah, sige kay I love you man. Oh, ana, way mga kasal, tinukhangay dayon. Unya, nangutana ka kas Ginoo, "Lord, kining akong lawas karong adlawa, aning in relation aning tawhana, ako ba ning gamiton aning sexual activity? Mao na barong panahona nga mag-sex mi? Mag-sex mi, wa pa man mi kasal? High school pa man mi? Di ba? Wa pa man mi ka-graduate." Pangutanas Ginoo kay siya mao ang tinuod nga nagkupot sa tinuod o kamatuoran sa atong niagi, karon og sa umaabot. Pangutanas Ginoo, mao nay punto ni San Pablo, mahimo tang espirituhanon kay ang Ginoo espiritu man. Ang Ginoo, matud pa ni San Pablo, makahukom sa tanan. Pero kita mga tao, di ta ka maong mohukom. Ilad-ilaron ra ta. Oh, ingnon kang bati kag naong, mutuo sad ka. Ikaw, laki ka, pag binabay, oh, magbinabay sa dayon. Ang babae sa dayon, pag linaki, maglinaki sa dayon. Nya tuo dayon ta ana. Pangutanas Ginoo. Ngi ko na biling nga imong tupad na motuo ka nga nang ingong padersyano palit yung slot. Na motuo ka ana nga ang Ginoo mo'y nagsulti ana palit yung slot. Ha? Tuo mo? Ambot lang. Pila na may namalit na tog slot ron. Kani maura ni nituo nga Ginoo mo'y nagkuan nila, nagsulti. Ang atong SBF dag na natay halin nga 37,115 ka slots, naapay 22,885 ka slots nga available, tag 500 pesos. O, para ni sa atong kumbinto ha, nga nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sa 216 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang atong special slot kadtong CTUMM para sa birthday ni Mama Mary, mag-feeding ta karong September, karong simanaha, no? Mag-feeding ta sa mga elementary school. Niya inig ka October sa atong segunda patron, mga hatag tag bugas nga tag 5 kilo ngadto sa mga around 3,000 ka pamilya dinhi sa atong parokya. Nga ika November, magsugod tag himog balay, mga 61 na sad ka balay atong target nga himuon para sa mga way balay or lisod kayog balay sa atong mga kaigsuonan. Na nanasad tay halin nga 86 o 846 ka slots, naapay 69,154 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Makapalit kitang tanan anay kung gusto ta. Nga nasa ni say 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge, oh, na nasad tay nadawat nga tulo ka 61 slot challenge. So, atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ako lang din i-advance og pahibalo nga ugmang adlaw magsugod ang atong Triduum Mass para ni Mama Mary's, for Mama Mary's birthday karong Domingo, pitsa 8. Nya gihangyo nako ang atong mga katawhan nga moapil ta sa atong Triduum Mass kada karon, minor Triduum kaning alas 6 sa buntag. Nya ang main Triduum Mass nato inig ka alas 5, alas 6 sa hapon or sa gabi nga misa, sugod ugma. Nya ugma sad, inig human sa atong misa ug mao na na itong himuon kada Huybis ang atong Prosesyon, i-prosesyon nato ang image ni San Vicente Ferrer dinhi sa certain part sa atong parok, atong parish perimeter diaring sa atong simbahan. Tuyok ta dinhi anang kalsada ngadto sa may anang ila diha nang ilang Edna Market, so tas ning Manorinia compound, lusot ta ning kilid simbahan, lakaw ta ngadto padong Sasing, adto ta ilang Bradboy, ngadto ta padong sa aning sana Woodland, nya balik dinhi. Unsa may atong tumong ana? Kada Huybes ato na nang iprosesyon si San Vicente Ferrer. Pareha gyapos unang gibuhat, pero duol ra to sa una. Tuyok ra gamay dinhi. Karon atong gipalay-an. Magsakripisyo ta, magampo ta nga mo matured ang pagtuo sa mga leaders nato, dili magsigig away, kay matud pang San Pablo, kini mga kalibutanon magsige ra ni sila bingkil-bingkil, magsige ra ni sila away. Nya karon sakit na kayo palandungon nga siging away ang ato mga leaders, nga ato mga political leaders. Nya siging pamakak, grabe ang pagpamakak karon, lies. Di ba si Satanas mo'y prince of lies? Nya karon daghan kaayong bakakon, labi na diha sa social media, magsigig pamakak. Mo na magsakripisyo ta kay ang kamatuoran mao gyud ang pag-alagaray sa usag-usa, ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay, dili ang pag-inilaray. Kana bang pugson ta, bisag kamao gitang mo analyze ana, pugson ta pagtuo nga mao ni ang tinuod. Kato ba kung giingon, bisag nakakita ta nga ang ato yung common nga understanding, black gina siya, pugson ta sa ato mga leaders nga white lagi ni, white. Ana lang, naataroy leader nga moingon diha sa social media, i-announce during sa iyang talk nga ang mga pulis nga niadto sa KOJC compound way mga armas. Yeah, ang giportray sa media, porting armas sa libay diri sa ilang lawas, tag-as kay mga armas. Ana, pugson ta ba? Wa lagi armas. Nya ang atong nakita nay armas. Unsa man din ang ilang gida? Nganong ana man, wa ta kibaw. Nay moingon ang atong leader sa pulis ngadto pag-serve nila atong arrest warrant, niingon ang kaning abogado didto sa maong compound nga kuan man ni, questionable man ni. Adi ta mag-discuss kay igo raming mi tuman sa balaod, amo gining i-serve bisan pag mobabag mo dinhi, tagaan mo na mo 30 minutes, unya og di mo mukuan, mupugos migsod. Unya nanood na di ay, o sige, gipasod na to sila, mugos gyud. Unya nahimong search warrant, nahimo pa gyud karon nga unsa na nang ilang tawag ana, kanang di naman na arrest warrant kay sila na may nagpuyo ron dito. Sila na may nagpuyo. Nya ilan na magibutang ag barikada ang mga lugar, di naman kasod ang taga didto. Di na kasod. Gahapon, doon na to'y gibutang nga video, nangadto ang tanang social, ang sana social media, ang sana kanang mainstream media o mga media men, nangadto kuyog sa abogado dito, sa kanang ilang abogado sa KOJC. Gibabagas mga pulis, di nakasod ang mga dili tag-iya sa lugar nga mao ang mga pulis, mao nay nibabag. Unya gasige in tawag ingon ang mga media, hain mang inyong officer kay kahibaw man may kamo mga pulis, nituman ra mo. Duko-duko sa taong ato mga pulis nga nagsige lang sa tawag tuman. Tinuod man gina, nituman ra man gid sila kay di man sila ga desisyon ato. Mo na pangutanon, nganong moali man mo dinhi nga di man ni inyong lugar? Amo maning lugar, naa lang mi tan-awon diha sa sulod kay nagduda mi nga naa na mo'y illegal dihang gibuhat. Adi gyud, di ra gyud magtingog ang mga pulis. At kay lagi ang ilang message sa mga pulis nga nagbarog dito, nga nagdaan ang ilang kanang anang ali, nga igo raming gatuman sa mando. Oh, mo na ingnon lagi kang white, unya black di ay mutuman kita kay mga bata pa man kay ta. Pero ang Ginoo pay atong gisunod. Ang Ginoo pay gisunod. Dili ta mo buhat. Muna sa atong simbahan, daghan tag mga martyrs. Kay bisan pa og ingnon sa emperor, buhatan ni. Nya moingon, "Di kay ka mobuhat, patyon ka nako." "Ah, sige, patya lang ko. Basta mosunod ko sa Ginoo." Ana, mao na gibuhat ni Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, ug sa tanang mga martyrs, mga santos, di gyud mosunod sa isultis tawhanon nga mga leaders basta supak nas Ginoo. Pero karon in town, ang atong mga sulugoon kunuhay sa atong nasod, unsay isulti sa labaw, sundon bisan pag inconsistent na. Kay duna say gadaog kaning court order sa Davao Regional Court, nagdaa ang abogado ni anay court, unsa na nga na court protection, unsa na protection order nga di na ninyo pabutangan dinhi og mga harang, kanang kunang barikid kuno. Ah, di gyud maminaw, di gyud maminaw basta wa magikan sa among leader. Kinsa ka to? Si Pablo ba to? Si Apollo ba to ilang leader? Ah, di gyud may mutuman. Ang amo ra gyung tumanon, kana ra gyung inyong, kana ra gyung isultis among leader, pero gikan sa korte nga wa sad may kauyon, adi may mutuman. Ang Ginoo mao gi atong sundon. Una, kining maong mga butang ako ning hisgutan kay ato ning katilingban. Di na ta motan-aw dinhi kung unsay matod pa ni San Pablo, hain ka nabilong, tua ba ka ni Pablo or ni Apollo? Atong tan-awon nga kita, kitang tanan giawhag nga mosunod sa Ginoo. Mo na niingon si Kristo, "Di ko maminaw ang mga tao nga maoy nag-ingon ako nga di nako palakton ang sugo sa akong Amahan. Mosuroy gyud ko sa tanang dapit, dili kay magpabilin ko dinhi." Pasabot si Kristo dili maminaw sa mga tao. Ang paminawon ra gid ni Kristo mao ang pulong siyang Amahan ug gisunod sa na sa mga apostoles ug hinaot mosunod sa taana. Moingon ron ang imong hunahuna, "Ayaw palit og slot." Unsa may imong isulti? "Mosunod ko sa Ginoo, palit gyud kog slot." Ingka mapobre ka, "Di ko maguol mapobre kay total niingon man Ginoo, bulahan kamong mga kabos." Oh, ana mo na tinuod. Only God is truth. Kitang tanan magpaling-paling ra gid wa tay Ginoo. Una, ang atong gitawag og kaning legal, illegal di ay. Usahay sad tawgon natog illegal ang legal di ay. Usahay tawgon natog tinuod ang bakak. Usahay sad ang bakak ingno natong tinuod. Nya wa gani tay Ginoo, mailad ta ani. Mailad gid ta. Nya magsige na lang tag duko-duko, kana bang pinastubborn ba nga di na lang kita motubag, mura na tag wa nay kanang naamang, di ba? Kanang yawa ra ba, kung mosod na nato, mahimutang bungol, amang og masakiton. Mao na diri sa atong ebanghelyo, nasakit ang ugangan ni Pedro kay gisudlag yawa, giayo ni Hesus, nya gipapahawa ang daghan kaing mga yawa. Kay masudla na tag yawa, ang yawa sa garbo, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kahakog, ang yawa sa pagka kanini ang bisyoso, mahimo natang bungol, amang, buta in relation sa kamatuoran. Di na ta kasultig kamatuoran, di na ta maminaw kamatuoran, di na sad ta mutan-aw og kamatuoran. Giling ay mong tupad be. Kay mura naman nag namatay or natuog ba na. Ing na ganahan pa kang mutan-aw sa akong naong. Ing na ba? Kanang akong naong. Kay maura ba ni kamatuoran? Oh, mga bana, ganahan pa mo mutan-aw sa naong sa inyong asawa o adto na mo mutan-aw sa Facebook kana mga TikTok TikTok diha nga nindot kay mga lawas? Tutukin ang imong asawa kay mauna ang naong sa imong kuyog sa kinabuhi. Di ba? Kamo mga asawa, ganahan pa mo mututok sa naong sa inyong bana? Ha? Hoy. Or Mao na. Nya, ako isip inyong parish priest, ganahan pa ko mutanaw sa inyong naong? Ha? Siyempre, tanaw jud ko ninyo eh. Kamo, kamo, ganahan pa mo maminaw nako, moingon ko palit mog slot? Ah, tanawa, di ba? Tulo ra kabuk ang nitubag. Ah, wala na mo diha, dili na nako problema. Eh, adto mos Ginoo.